Bulog sa mga pasahero na panglantawan sa Miyerkules Santo sa Bohol Bus Terminal. Ani ang report. Adunay igong gidaghanon sa mga bus padung sa mga nagkadaiyang lugar sa Bohol karong Semana Santa. Wa pagidagsa sa mga pasahero ang Integrated Bus Terminal sa Tagbilaran City sa Bohol. Dili pa usab puno ang mga bus. Matod sa tagduma sa terminal, naobserbahan nga mas gamay ang mga tao nga nanguli itandi sa mga nangaging mga tuig. Apan matod sa usa ka bus company na panglantawan nga mudaghan ang mga biyahero karong Miyerkules Santo. Gipaniguro sa mga bus company nga adunay igong masakyan ang mga biyahero. Samtang sa pantalan sa Tagbilaran City, nabatyagan na ang pagdaghan sa mga pasahero nga pagawas o pasulod sa Bohol. Apil sa mga nangabot ang mga foreign tourist. Tunot sa pagdaghan sa mga pasahero, mas gipahugtan ang seguridad sa pantalan ilabi na sa mga arriving passenger. Apil sa gi-check kung way gida nga pork o pork-related products, pasud sa probinsya gikan sa mga ASF affected nga lugar. Sa dakbayan sa Dumaguete, adunay pipila ka mga biyahero nga mas gipili nga muuli sa ilang mga probinsya ug sayo. Kini aron makalikay sa dasok sa mga manguliay. Aron masiguro ang kaluwas sa mga biyahe, gipatuman sa Bus Terminal Management ang hugot nga seguridad. Gawa sa inspeksyon, gipatangtang usab sa mga biyahero ang ilang mga mask, inig-agi nila sa atubangan sa CCTV. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiana, Palitang Bista.